Ginagamit ang ahos para matambalan ang pipila ka mga sakit sa lawas sa tao. Pipila na kasiglo ang milabay, lakip na ang mga impeksyon sa dalungan ug sakit sa dalungan. Adunay mga benepisyo ang ahos, lakip na niini ang antiviral, antibacterial ug antifungal nga anaa sa ahos. Aduna usab kini mga kontra panghubag ug makapawala sa sakit sa lawas sa tao. Kung kanon, ang ahos makatabang sa pagpadako sa imong immune system ug makatabang sa pagpakigbatok sa impeksyon. Kung imong ibutang ang ahos sa imong dalungan, nagdala kini og init gikan sa sulod sa imong lawas para diha-diha dayon matambalan ang imong paghubag sa mga ugat, kasakit sa ulo, hilanat ug kasakit sa dalungan. Gipakita sa ahos ang iyang kapasidad muayo dili ra sa kusina alang sa pagluto. Apan ingon usab usa kahiman nga makatabang sa lain-laing mga sakit. Kini nga tanom umatang sa bunga puno sa daghang mga benepisyo sa kahimsog alang sa atong lawas. Ang usa ka clove nga ahos tinuod nga makaayo sa sakit sa dalungan, mga sakit-sakit ug impeksyon. Ania ang pipila ka mga maayong mga pamaagi nga siguradong makapahingang ha kanimo sa mapuslanon nga mga epekto sa ahos. Gikuha sa ahos ang sakit sa dalungan ug makatabang sa sakit sa ulo. Ang sakit sa dalungan dili maayo nga pamati. Apan sa tabang sa ahos, mahimo nga makunhuran ug makuha kini sa usa ka daklip. Unsaon? Ibutang ra sa imong dalungan ang gilimpyuhan nga club nga ahos. Ipahiangay kini sa imong dalungan, hingpit ingon nga makasampong kini. Ang kasakit ug paghubag mulabay sa sulod sa pipila ka mga minuto ug masinati nimo ang kainit nga mikaylap sa dalungan. Apan kining tanan mga alternative lang. Mukonsulta gayud gihapon kita sa mga doktor para sa hingpit nga kaayuhan. Alang sa Community Update, Health News, Rochelle Joy Diaz.